Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 24, giuluhan og ang iyang pagpahayag. Ang atong teksto makita sa Marcos 8:21. Nagaingon, wala pa ba gihapon kamo makasabot? Kapaglaom, ang 2012 nga na panahon sa buhawi sa Estados Unidos, nahimo nga makamatay. Si Stephanie Decker dito sa balay uban sa iyang duha ka mga anak sa dihang ang una nga buhawi miigo sa Henryville sa Indiana. Kay wala may panahon sa pagdala kanila ngadto sa silunganan, iyang gitabunan sila sa iyang kaugalingong lawas. Ang naglupad nga mga tipik nakaguba sa pito sa iyang mga gusok ug ang iyang mga bitiis nahimo nga mga biktima sa ikaduhang buhawi nga miigo pipila ka minutos sa ulahi. Apan ang iyang mga anak wala makaagom bisan og usa ka garas. Sa mga interview, nagpahiyom siya tungod kay ang tanan takos niini. Human sa pagkaon sa 5,000, ang paglampos uban sa babae nga si Rofenicia o pagpakaon sa 4,000 nga mga panghitubo nga atong gisubli sa miagi nga 3 ka adlaw, panahon na karon alang sa pagpahayag sa tigmo sa tinapay. Aron masiguro nga ang mga tigpaminaw o mga magbabasa dili makalimot sa pagkadugtong tali sa duha ka pagpakaon. Si Marcos nagdugang og usa ka sumaryo ni Jesus. May mga mata man unta kamo, dili ba kamo makakita? May mga dalunggan man unta kamo, dili ba kamo makabati? Wala ba kamo mahinumdum? Niadtong akong pagpikas-pikas sa 5 ka tinapay alang sa 5,000? Sila miingon kaniya, napulog duha. Og siya miingon, og pila man kaalat ang napuno sa mga tipik nga inyong nahipos, gikan sa 7 ka tinapay alang sa 4,000. Sila miingon kaniya, 7. Og siya miingon kanila, dili ba gihapon kamo makasabot? Marcos 8:18-21. Dayag nga adunay igo nga tinapay alang sa mga Hudiyo ug alang sa dili mga Hudiyo, alang sa mga tigpasulod ug alang sa mga tagagawas. Ug adunay mga salin alang sa matag grupo nga gipasiugda sa mga numero o mga pulong nga angay sa tagsa-tagsa nga mga kahimtang sa kultura. Apan, usa sa pagkatinuod ang gisimboluhan sa tinapay? Ngadto sa katapusan niini nga ebanghelyo, ang tibuok misteryo sa nagpadayon nga tigmo sa tinapay gipadayag gamit ang mga berbo nga anaa sa asoy sa duha ka mga pagkaon. Og samtang nangaon sila, si Jesus mikuhag tinapay og sa nagapanalangin ni siya niini, iyang gipiskas-pikas kini ug kanila gihatag niya ang nag-ingon. Kumuha kamo, kini maong akong lawas. Marcos 14:22. Kapaglaom, gipadayag din ni Jesus ang kamaturan nga siya mamatay alang sa tanan. Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi aron atong masiguro ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug ang duha ka mga pagkaon nagpamatuod nga ang iyang sakripisyal nga kadaugan alang sa tanan nga nagtuo kaniya. Ug kinsa sa pagkatinuod ang tanan? Oo, tanan. Mag-ampo kita. Diyos og mahigugmaon namo nga amahan sa langit, salamat sa pagkamatay sa imong anak nga si Jesus nga pinaagi sa iyang lawas kami naluwas. Iyang gitugyan ang iyang kinabuhi aron among masiguro ang kinabuhi nga walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen.